Gi-question sa Kingdom of Jesus Christ ang matud pa warrantless search sa padayong paghalughog sa kapulisan sulod sa KOJC compound sa Davao City. Samtang gibutyag ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III nga magpadayon sila sa ilang pagpangita kang Pastor Apollo Kibuloy ug upat ka co-accused. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ika-11 nga adlaw sa pag-implementar sa kapulisan sa warrant of arrest, batok ang Pastor Apollo Kibuloy ug upat ka mga co-accused sa KOJC compound sa Davao City. Dili gihapon matud pa muundang ang kapulisan. Gani, sumala ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III nga nakadawat na matud pa siya og hulga nga alang sa iyang pamilya. Apan bisan ni ini, dili matud pa kini makapaapekto sa ilang pagpatuman sa ilang trabaho. Kagabi ay may direktang death threats na sa aking mga anak. Pero hindi kami magpapatinan. Hindi tayo magpapatinan. Tandaan natin kung bakit nandito tayo. Kinibisan pa man kuno og maabtan og usa ka bulan ang ilang pagpangita kang Kibuloy. Dugang ni Torre nga wala pa nila nahalughog ang Kingdom sa KOJC. Naglisod matud pa sila tungod sa kadako sa maong compound. Sumala ni Torre, dili na kinahanglan og search warrant alang sa ilang paghalugog sa compound. Walang search warrant dito. Ang search warrant ay para sa bagay at kontrabando. Wala kaming sinasabi na may kontrabando sa loob ng KOJC. Wala kaming sinasabi na may baril dyan. Wala kaming sinasabi na may droga dyan. Wala kaming sinasabi na may dapat kaming search warrant dyan at kumpiskahin namin. Yun ang search warrant. Ang meron kami ay warrant of arrest na ang sinasabi ng korte. Gikadismaya kini sa Chief Legal Counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Torion. Sumala niya nga mamahimo lang ang warrantless search kung nahitabo kini samtang nagapatuman sa lawful arrest apan 11 ka adlaw na kuno ang milabay ug wala pa kuno'y nadakpan ang kapulisan. Apan nagpadayon kuno ang ilang paghalugog sa propiedad nga wala nakapangalan sa mga akusado. Kauban si Makoy Zempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.